Sa sunod simana ng Holy Week diin na panglantawang ilagsaan sa mga tao kay balik na sa normal ang kalihukan sa mga simbahan. Apan higpit nga gidili sa Commission on Elections kun COMELEC ang pagpahigayon og political campaign sa Huwebes ug Biyernes Santo. Ani ang report. Subling ipahimnumdumaan sa Commission on Elections ang mga kandidato nga gidili ang pagpangampanya sa Huwebes ug Biyernes Santo. Kiniisip pagtamod sa kabalaan nining mga adlaw ug aron usab makapamalandong mismo ang mga kandidato. Ang mapakyas sa pagsunod sa kamanduan sa COMELEC ang mag-atubang og kaso. It is an election offense, no? Kung guilty sila, so pwede sila disqualified because one of the accessory penalties sa election offense, not only imprisonment, but perpetual disqualification to hold public office. Samtang ipaubos sa Red Alert ang masakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office atol sa Semana Santa. Kinitungod sa pagdagsa sa mga tao sa mga dapit nga dagsaanan atol sa Holy Week nunod sa posibleng hilabihan nga kainit nga masinati. Dili lang sa mga dapit ang puanan kun dili apil sa mga dapit nga posibleng tapukan sa mga tao tungod sa mga political rally. Sa pagkaroon kay full alert, meaning to say everybody has to be on duty and we will be expecting to respond any calamity or any situation. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.